Page ni mo, page or kung ang Facebook ni mo? Oh, Facebook. Ginny Gambota Rimbag. Igala kong mingsoon mayong hapon kaniyong tanan. Anira sab si Pastor Ginny Rimbag, makig-uban kaniyos tulumanon. Ang pulong sa Dios, gituyo kinipagmugna sa tanan nga mga Kristohanon, aron ang tanan tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal o nagamping pag-aya ka na to. Otron ko, mayong hapon, mayong hapon kaniyong tanan. Tanan nga mga kamisaon, mayong hapon. Og tanan nga mga gitawag sa igala ko og mga igsoon na minaw sa atong Facebook Live mayong hapon. Tanan nga mga bot ni ining nagmonitor sa atong Facebook Live sa gitawag sa Ginny Gambota Rimbag mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon usab sa atong mga taga Taguluanon, no? Tanan nga nabot ni atong nagmonitor sa atong Miss Or 87 Miss Orijo 87 0.5 FM, mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon usab sa atong Honorable Mayor. Mayor. Attorney Nadja Imano Elepe. Mayong hapon kanimo diha, Mayor. Salamat sa Ginoong dalay yung gito yung Ginoong. No? Mayong hapon ito, Kamrad Dingkoy. Dingkoy, unaw niya. Mayong hapon, Pastor. Okay, unsab ni Ma'am Ellen, may hapon Ma'am Ellen Rimbag, siya na dalas na pupurisa sa Living of Fundamental Baptist Church Mission Work dere sa Paulas Hotel. O minsan, diya sa gitawag siya Living of Fundamental Baptist Church sa San Miguel Manolo Portits, Bukidnon. Mayong hapon kaninyong tanan. May hapon usap kang Sister Mares. Mayong hapon din sa nasod sa Pilipinas, din sa atong nasod, Sister Mares. O mayong hapon sab sa gitawag siya uga may unto sab diha sa inyo sa nasod sa Kuwait, no? So salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo, no? So mayong hapon Sister Mares. O ga ingon mo sab. Mayong hapon kang na isa, no? Joy Gabayan. Okay ni Aris Picas. Ano tanawon? So mayong hapon kang Rachel Joy Abay-abay. So mayong hapon pagumangkon. Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo, no? So kun di ko masayop na siya sa Apo Makuti. Kun di ko masayop. So ingon ni Sister Maray susab sa kuan nga alas 12. Alas 12 15 sa udto dire Pastor, no? So salamat sa Ginoong dalay yun yun ang Ginoo, no? Ginoong yun, padayaw nga magpanalangin. Okay, so mayong hapon kaninyong tanan, higala o mga igsoon sa kahanginan nga naga pamati karon. So dalay yun yun ang Ginoo ni ini nga kahaponon tungod kay siya nagpadayon pagpanalangin kanatong tanan. Mayong hapon, balik sa atong Mayor din sa lungsod sa Taguluan, Honorable Mayor Nadja Imano Elepe.
Ogi umusab, mayong hapon sa atong mga kagawad din ni sa lungsod sa Taguluan, no? Atong kagawad sa lungsod. Og ingon umusab sa nangulo sa ila, Honorable Vice Mayor Robinson Sabio, mayong hapon kanimo dia Vice. No, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Mayong hapon usab sa tanan nga mga gitawag siya og Tima Pastor, mayong hapon kaninyong tanan, no? Pinuluan sa Chairman Pastor Dan Erlina, og imusab sa Batanong Vice Chairman Pastor Buboy Lapure, mayong hapon kaninyong tanan, no? So Ma'am Ellen, mayong hapon kanimo diha, Ma'am. Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Okay? So mayong hapon usab kang gitawag siya og igala komisyon kang Tampo Jara ana Jiram Jeramel is watching, no? Tagadiin ka, brother in Christ. So palihog PM, no? Salamat sa Ginoo kay naa ka, nalipay ka iko, no? So muna igala komisyon, mayong hapon kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kanginan, mayong hapon usab kang Pastor John Amor, ang atong chairman sa North Gospel Team sa Bukidnon, no? So, Pastor John Amor, mayang hapon, o sa tanan nga mga gitawag siya uga, Pastor sa North Gospel Team sa Bukidnon, mayang hapon, o tanan ng mga sawas, Pastor, mayang hapon, o tanan nga mga Kristiyano, laymen, womiso, o young people, mayang hapon, kaninyong tanan, MMGT family. Okay, sa Bukidnon. Okay, so salamat sa Ginoo, dalay gyud kini Ginoo, mayang hapon usab kang Ma'am Barbara. Mayang hapon kang Pastor Bart Unahon, mayang hapon usab kang kagawad RG Unahon. Mayang hapon kang kagawad Larry Unahon, mayang hapon kini tanan, no? So mayang hapon kang Ma'am Nining Pinalas, uban usab kang Pastor Noy Pinalas, ug usab sila bungas pag pinalay nga si Jumjum ug si Daphne, no? Mayang hapon usab sa akong bugtong anak si Jean Epret or Jean Lim, no? Kapag siya kapikas ka na mo eh, Inday Maripi Pait, mayang hapon, no? Nalimbag na karon. Unya dayon, uban siya ilang mga kapataan, si Jillian, si Princess, o si Pipens, mayang hapon mga palangga, no? Okay, so salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, mayang hapon na ito ka Pastor Rimantilia, uban kang Ma'am Nelda, no? Pastora Nelda. Mayong hapon kaninyong tanan. Okay? Mayong hapon ito, kang gitawag siya uga Preacher Sabiliana, no? So, ingon nila ay lang ng preacher, brother lang. Okay? Brother in Christ. Brother Sabiliana, no? Uga brother in Christ, brother Jerome Sidinio. Okay? Ban silang kapikas kinabuhi. Igala ko minsan, salamat sa Dios. O kang ginugod, padayon nga magpalangin, nganhi ka natong tanan. Okay? So igala o mga minsan, please open your Bible in the book of Joshua. Chapter 1, verse 8. Chapter 1, verse 1 up to 8. Atong basahon ni igala ko minsan, sa Binisaya. Taaso na itong pagbasa. Huwag doon natin eh. Gikan sa verse 1 hangtod sa verse 8. Atong i-meditate, no? Sa Binisaya nga pagka-translate. Ingon sa pulos Ginoo, Joshua chapter 1, verse 1 up to 8. Karon na hitabo sa tapos sa kamatayon ni Moses nga alagad sa Ginoo, ang Ginoo nga si Yuba misulti kang Josue, ang anak ni Nun, nga ministro ni Moses nga nagaingon, si Moses nga akong alagad patay na. Busa karon, bumangon ka. Ang Ginoo nagingon, no, kang Joshua. Bumangon ka og tumabok ni ining Jordan. Ikaw ug ang tibuok katawhan ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila bisan ngadto sa mga anak sa Israel. Verse 3. Ang tanang dapit nga tumban sa inyong lapalapa ug inyong mga tiil kana ihatag ko kaninyo. Sumala sa gipamulong ko kang Moses. Verse 4, gikan sa kamingawan o kining Libanon, bisan ngadto sa dakong suba sa Euphrates,
ang tanang yuta sa itihanon, ug ngadto gayud sa dakong dagat, dapit sa paga, ha? Pag salupan sa adlaw, maoy utlanan ninyo. Verse 5, walay bisan kinsa nga tao nga arang makasukol kanimo sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Giignan si Joshua sa Ginoo, ingon nga ako mag-uban kang Moses, mamanusab, mag-uban ako kanimo. O din, walay makasukol kay naang ginuuban kaniya. Ikaw, dili ko kawangon ni pagabiyaan ko ikaw. Magmauswagon ka sa magmaisugon. Magmauswagon ka o magmaisugon. Kay pinaagi kanimo kining katawhan nga nagapanunod sa yuta nga akong gisaad sa ilang mga amahan nga akong ihatag kanila. Magmakusganon ka lamang o magmaisugon gayon. Sa pag-atiman, sa pagbuhat, sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moses nga akong alagad. Ayaw pagtipas ngadto sa tuo ni sa wala. Gika ni ana aron magmauswagon ka bisan asa ka paingon. Last verse 8. Ayaw pagibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Hinunoa, mamalandong ka ni ana adlaw o gabi, militit di anayt. Aron mahimatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat diha kay sa imo ni ana, ikaw magmuswagon sa imong panaw o unya makapot mo ang kauswagan. So ang Ginoo magpanalangin si Ampulong higala og mga igsoon. Magampo ta. Dahil gunong labing gamhanan na mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa mong pulong nga amo magpatalinghugan karon. Gamit ta kining upos ni mong ulipon sa pagsaysay sa mong pulong. Paliog yata ang pinasayit nga kaalam, kapatid sa pagbatbat sa mong pulong. Aron yung pulong ni tagluna, skinukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagas si mong pulong, ginamit yung mong alagad. Kaming tanan magbalasigon, magmalipayon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Gitugyan namong tanan o gipasalamatan pinigilamang sa Kristo nga amo mong luwas. Amen. Higala kong magsoon, usa ka gitawag siya o ga buhing handumanan, living legacy, the godly living legacy ni Joshua. Higala ko og mga igsoon. Ang bote pasabot, ang Diyos nun nga buhing kabilin nga hangtod karon ga istorya paghapon bisan patay na si Joshua. Og mao ka na igala og mga igsoon. Ngayon sa pulos Ginoo, dili ko gyud ikaw pagabiyaan. Ha? Busa imong ibutang sa imuhang gitawag siya ba ang akong pulong. Aron bisan asa ikaw paingon, ikaw magmoswagon. Okay? Sumunay igala kong igsoon, the living legacy, ang buhi nga kabilin ni Joshua. Si Joshua usa ka, sumala sa itong ibasa, usa ka ministro o sinaligan ni Moses. Ha? Muna nga, sa diha nga namatay na si Moses, ingon ang Ginoo, ang akong alagad na si Moses patay na, busa Joshua, tindog ka o tabok ka nga ito sa Jordan. O imuning panguluhan, ang gitawag sa igala kumingsoon ang mga katawhan kay akong ihatag kanila ang yuta nga akong gipanaad kang Moses, kang Isaak, kang Jacob. Mauna igala kumingsoon akong ihatag kanila. Subusa igala kumingsoon gipanguluhan ni Joshua ang katauhan kay gisugo siya sa Dios. O gasugo sa Dios, magmusugon ka lamang. O gayaw, ibulag ang basahon sa imong baba.
aron bisan asay ka paingon, ikaw magmosuagon ug magkamot mo ang kadaugan. Higala og mga igsoon, no? Subusa, muna yung atong pamaladungan karon, the living legacy, ang buhing handumanan. Unsa ni nga living legacy? The, igala ko mingsaon, ang buhing handumanan, the godly living legacy, ang Diyos nun, nga buhing handumanan, o kabilin, nga bisan patay na si Joshua, padayon gyapon nga nisulti ang iyang gipambuhat para ka nato, igala kong igsoon, gituyo ka na sa Ginoo aron nga himo natong panag-ignan, higala og mga igsoon. No? Salamat sa Diyos. So, anong una natong makita? The Word of God. So, ang work sa Ginoo, higala kong igsoon, gisulti kini dito ni Joshua. Sa verse 7, magmuswagon ka lamang o magmaisugon ngayon sa pag-atiman, sa pagbuhat. Work of God na siya ang ipabuhat ni Joshua. Ang Ginoo mo'y nagpabuhat, niya nang buhat sa Ginoo. Ngadto kan Joshua. Ingon niya, magmaisugon ka lamang, magmakusganon ka lamang o magmaisugon ka gayon sa pag-atiman, sa pagbuhat, sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moses. Nga naman si Moses ang una niya nga gitawag siya gisunod. Igala og mga igsoon. Unya, ang sugo ni Moses mao ang sugo sa Dios. So ingon sa Ginoo, magmuswagon ka lamang. Work of God, magkusganon ka lamang og magmuswagon gayon sa pag-atiman, sa pagbuhat, sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moses nga akong alagad. Ayaw pagtipas. Bote pa sa wap, dili mo biya ba? Sa pagbuhat, sa buhat, sa Ginoo. Ayaw pagtipas, ngadto sa tuo, ni sa wala. Gikan niya na aron, magmusuagon ka, bisan asa ikaw paingon. Ha? Kung ang tao, padayon nga, nangalagad sa Ginoo, higala og mga igsoon, no, kusog kay ulan sa ato, sa Taguluan. Pero salamat sa Ginoo bisan kusog ang ulan padayon gyapon tag ere. Ha? Huh? Salamat gyud sa Ginoo. Igala kong bisan. Klaro ba dia Sister Mares sa ato sa quiet? Sa inyo dia sa quiet o ga diri sa nasod sa Pilipinas? Kusog kayo ang ulan. O ga may nga pon kag morning handumanan, buhing handumanan, usa ka buhing handumanan sa awit. Kung ba Sister Mares? No? So muna igalang kong saan, may hapon kang Pastor Nel Dicina. Ingo niya, may hapon Pastor. Salamat Pastor Nel. Dalay kong gyon ang Ginoo. Higala og mga igsoon, ang buhing handumanan. Ingo pa na siya na Maresa, usa ka awit. Murag salida, drama naman ito Sister Mares. No? So ang buhing kabilin, gabisan patay na si Joshua, tungod sa iyang pagkamaisugon, pagkamakusganon sa pagbuhat sa bulaton sa Dios, gagayinan sa Ginoo ayaw yung pagtapas, pagtipas sa tuo o sa wala. Kasi kung yan, abis ang asa, ikaw paingon, ikaw magmuswagon. So, igala ko minsan, to do according to all the law. Katrawan ako? Muling, gitawag siya uga, the word of God. Sa verse 7, to do according to all the law. Sa pagbuhat, sumala sa balaod na gitudlo ni Moses, kanimo. Ayaw pagbulag, ayaw pagtipas, sa wala ba o sa tuo, ayaw, concentrate yun. Kaya bisa nasa kapingon, ikaw magmuswagon. Ngunit kitawag siya, the godly living legacy. Ang Diyos nun, nga paga kinabuhi ni Joshua diha sa pagsunod sa Ginoo, sa pagsunod usab sa gitawag igala kong mingsoon, sa pagsunod sa pulong sa Dios, nga diin gipabuhat sa Ginoo kang Joshua, nga ringon niya ang akong alagad karon patay na nga si Moses. Busa tumindog ka, gipabuhat siya sa Ginoo, tumindog ka o tumabok ka mo sa Jordan uban sa nining mga katawan aron imo silang panguluhan, kay ihatag ko kanila ang akong gisaad kang Moses. Mao na igalang John,
the work of God to do according to all the law. Aron buhaton mo, huwag ayaw pagbulag ni pagtipas sa wala ba o sa tuo, sa pagbuhat, sumala sa gisugo ni Moses sa imong kasuguan. Wow! Busa igala o mga John, dapat sa atong kinabuhi, mahimo na itong itawag sa legacy, buhing handumanan, ang pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Gitawag siya the godly, ang Diyos nun. Living legacy, buhing handumanan. Higala o mga inson, the word of God. Mauni ang makita ba na ikaw makitaan sa imuhang mga igsuon, sa imong ginikanan, nga padayon nga nangalagad sa Ginoo o magbilin o buhing handumanan. Bisan sa imong mga anak, nga nagbuhat ikaw sumala sa kabubuton sa Dios. Muna yung itawag siya, the work of God, to do according to all the law. Verse 7. And verse 8, ingon sa puno sa Dios, atong tanahon. Muna yung ikaduha. Sa verse 8, ayaw ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Take note. Ayaw ibulag kining basahon sa kasuguan diha sa imong baba. Ambot pa sabot. Ayaw ibulag ang pulong sa Ginoo diha sa imong baba. Gani si David ang nag-ingon ini, kundi kumasayaw ng salmista, ingon niya, gitipigan ko ang pulong mo. Manang gitipigan, dili gid ibulag. Dili sa baba ang iya, kundi sa kasing-kasing. Dinhi sa kasing-kasing ko, aron di ako magpakasala, bato kanimo Ginoo. Mauna, higala o mga igsoon, no? Klaro man gihapon ang signal, Pastor, limbag. Maayo man, amen. Salamat, Sister Marens, magkalipay, magkadasig. Bisan kusog kayong ulan, klaro gihapon kayo, no? God, hagulos, diri. So, salamat sa Ginoo, dalay yung Ginoo, no? So, mong kalahigala o mga igsoon, sa kanginan na mati karon. So mayong hapon kang Sister Analisa C. Haraula. Sister Tata, ingon nila watching. Pag-comments na Sister Tata. So igala og mga igsoon, atong makita magbuhat na to ang Diyos nun nga buhing handumanan, pinaagi sa pagbuhat na to sa buluhaton sa Diyos. The work of God. No? So, unsa to? Nanalugdok o unsa ba? So, muna higala o mga igsoon. Sabi na namin. So, muna higala o mga igsoon. Kusog kayong labunog. No? So, musa, higala o mga igsoon. Ang buhing, gitawag siya ang buhing legacy. The living legacy. Ang buhing handuman na kapilip. The godly living legacy, ang Diyos nun nga buhing kabilin o kahandumanan sa pagbuhat sa buluhaton sa Diyos nga nalatin ang napatek sa balaan kasulatan unang, I mean, Joshua chapter 1 verse 7, the work of God to do according to all the law. Sunod, kining gitawag siya sa verse 8, balik ko na ito. No? Ayaw pag-ibulag kining basahon sa kina, sa imong baba ni magpa okay magpamalandong ka ni ana adlaw o gabi, meditate day and night. Aron may matmunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinhi, kay ingon ni ana ikaw magmuswagon sa imong panaw o unya makabot mo ang success kada ugat. Igala o mga igsoon, no? Subot pa subot, dili lang kay ang buhing
Diyos nung ang Diyos nung buhing andumanan ug mauni ang magpabilin bisan patay na padayon gyapon nga nagkigsulti pareha sa gibuhat ni Abel nga diin bisan luyo nga patay na siya kay gipatay siya ni Cain ang iyahang buhing handumanan ang living legacy niya ganin ang iyang pagbuhat sa buluton sa Dios sa paghalat katanggap-tanggap sa atubangan sa Dios ug mao gani nga nasina si Cain ug gipatay siya pero bisan gipatay na siya padayon gihapon ang buhing handumanan nga nakigsulti kanato karon buhi gihapon ang iyang gibuhat diha sa Ginoo busa the work of God to do according to all the law. Okay, ang verse gitawag sa 7. Pero mahimo sab nimo igala kung igsoon kung dili mo ibulag usab ang pulong sa Dios diha sa imong baba o gayon din eh ayaw ibulag sa imong baba ang pulong sa Ginoo akong pulong aron bisan asa ka paingon umwato padayon ikaw nga magmauswagon no hinindot magyud ana ang pulong sa Dios. So meditate day and night og mauning usa sa buhing handumanan ni Joshua nga diin sa buhing pa siya bisan patay na si karon nakigsulti paghihapon kanato nga bisan asa paingon si Joshua tungod kay tungod sa gitawag sa the word of God nga iyang ginameditate day and night but pasabot gyud pamalandungan niya adlaw o gabi mo hinungdan nga sa iyang kinabuhi wala siya mapildi higala o mga igsoon padayon siyang nagmadaugon o niuswag diha sa pagkinabuhi nga iya sa Dios muna gitawag siya o ga ang Diyos nun nga buhing handumanan ni Joshua the work of God padayon siya nginibuhat sumala sa gisulti sa pulong sa Dios to do according to the scripture higala ng igsoon to all the law and muna gitawag sa the work of God sunod the word ganina the work of God sunod the word of God unsay buhato nini meditate day and night like Joshua ug mao nga duna sa Dios nun nga gitawag siya ka Dios nun nga buhing handumanan living legacy the godly giving legacy nagsunod siya sagi pabuhat sa Dios kaniya nga mo pagtabok sa promised land aron pang angato sa Jordan aron panguluhan ang iyang mga katawhan nga gisaaran nga si Moses gisaaran aron nga diin ihatag ang yuta nga gisaad kaniya sunod ayon nagsunod sa gitawag word of God meditate day and night o kang buhing handumanan kan Joshua tungod kay na malandong siya niining pulong sa inyong word of God day and night adlaw kami sa iyang kinabuhi ingon sa Ginoo walay makapildi kanimo muna ang buhing handumanan godly ang Diyos nun living legacy ang Diyos nun nga buhing handumanan ni Joshua nga bisan patay na siya buhit ng gihapon ang iyang ginabuhat tungod kay gisunod niya ang work of God. Tungod kay gisunod niya ang word. Ganina, work of God. Sunod, ang word of God. Ikaw ba, igala kong igsoon, kung tinuod kang nagtuo, sama kang Joshua, di ikaw magbulag sa pulong si Ginoo. Mula ngayon sa pulong si Ginoo, kayang tinuod nga nagatuo, nagasunod kayod sa pulong ni Kristo. Kayang matuod nga pagtuo dili mo bulag sa pulong sa Ginoo mo na higala mixon kanindot pa no si Joshua wala mo bulag sa work of God wala sa siya mo bulag sa word of God kani magong naay pulong si Ginoo muna ay magtulod ni mo nga di ka magpakasala. Kaya mo man ay giya nga balaan aron kita magalakaw sa mataraw nga dala. Muna yun. O ang Biblia, mao ang pulong sa Dios,
nagatudlo sa tanan nga magakahitabo nga nagahatag sa langit nun nga kasayuran ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. O ang Biblia mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan nga magakahitabo. O ang Biblia ang balaan nga kasulatan, nagasulti sa kamaturan. O ang Biblia mao'y giya nga balaan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katawhan, aron sa paglakaw sa matarong nga dalan, dalan nga gilaraw na sa Dios nga amahan. O ang Biblia mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan nga magakahitabo. O ang Biblia ang balaan nga kasulatan, nagasulti sa kamaturan. O ang Biblia, o ang Biblia. Wow, kanindot ba, no? May ngapon kang Pastor John Patrick. Brother John Patrick, Salvalion. Yeah, may ngapon, Pastor. Di as damilag. May ngapon ka ni mo dia, Brad. Brother in Christ, salamat in Christ, Ginoo. Ga, dalay kong Diyod ang Ginoo dia sa imong kinabuhi. O ga, dalay kong Diyod ang Ginoo, no? So, muna igala ko minsan. Okay? So, mayong ngapon usap kang Jin Lim. May nga po na. Salamat sa ginawag na like yung giningin niya. Amen. So, once again, may nga po po kang brother Ramos Gidjon Kabisay. Brother Ramos, Brother Gidjon, may nga po. Limpay kayo, brother, na ingon ka. May nga po po, sir. No? Salamat sa ginawag na like yung giningin. Okay, may nga po sa once again kang Ma'am Ellen. Ingon niya, amen. Magkalipay, magkadasing. So, igalaw mga eksyon, padayon ta, no? The Godly Living Legacy. Ang Diyos nun nga, ba, gitawag siya ga, buhing handumanan ni Joshua, nga bisan patay na siya, hangtod karon buhi ng gihapon, ang iyang nabuhat. Kung saan iyang ibuhat? The work of God to do according to Scripture. Sumala sa pulong sa Dios, iya kining gibuhat. O gani ingon pa sa pulong sa Ginoo, ayo lang ni butang ang gitawag siya ga pulong diasi mo ayo ibulag sa ang pulong diasi mong baba. Aron bisan asa ikaw pingon bisan unsay buhaton kanunay kang makuswa. Og sunod igala kaming saon. Dili lang kay work of God nga gipaadto siya dito sa tabok sa Jordan, iya gyapon gibuhat. Sunod ayon. The Word of God. Meditate day and night. O muna ang mag-uswag. Muna nga, ingon usab sa kitawag siyaga, salmista, nga diin ang tao nga iya sa Dios, bulahan. Ingon sa kitawag salmista sa Psalms chapter 100 verse, chapter 1 verse 1, padulong sa 6, bulahan ang tao nga wala maglakaw sa tambag sa lutan. Nga naman, asan siya naglakaw? Diya sa Ginoo ang iyang kalipay. Ni magatindog sa dalan sa magkasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mibiton, kundili naa sa pulong sa Ginoo ang iyang kalipay. Oh, og na mamalandong siya sa adlaw o gabi, sama kang Joshua, meditate day and night sa Word of God. O muna itong nabasa sa gitawag sa igala kuminsan, verse 8, the Word of God. Ug mao na nga bisan asa siya paingon, gani nakigsangka siya sa uban ng mga nasod, mga kingharian, wala siya mapildi nga naman tungod sa pulong sa Dios. Nga bisan unsa asa ikaw paingon, ay lang ni ibulag aron ikaw magma
daugod, higala o manginso. Mao nang gisulti sa pulong sino. Busa, ingon na pulong sino. Balik ko na to. Psalms 1:1. Sabi na saya, bula ng tao wala maglakaw sa tambag sa nutan, ni magatindog sa dalan sa makasasala, ni magalingkod sa lingkwaranan sa mga mayubiton, kundi na sa kasuguan sa Ginoo. Pasabot, naa sa pulong sa Ginoo, Word of God, ang iyang kalipay. O, nagapamalandong siya ni ini, adlaw o gabi, o bisan unsa, meditate day and night, o bisan unsa ang iyang pagabuhaton, tungod kay permanente siya na malandong sa pulong sa Dios, Word of God, siya magmauswagon. Wow. Dilingon ini ang mga dutan, kung dilingon sa uhot, ginapalan sa hangin. Busa din ang magatindog ang dautan sa paghukom diha sa katilimban sa matarong. Kaya naila sa Dios ang dalan sa matarong, apan ang dalan sa dautan mawala. Muna igalak ang isong. Muna nga, si Joshua nakakreate o ga Diyos noon nga buhing handumanan tungod sa work of God nga gipabuhat sa Ginoo saya, wa sa magpugot-puti ang gibuhat. Then tungod sa gitawag sa Word of God nga ingon sa Ginoo, ayaw ibulan. Unya mahinuon mamalandong ka adlaw gabi. Kabisan asa ikaw paingon, ikaw magmuswadon, ha? Sumong ka na igala og mga igsoon sa kanginan na matikaron, so dalay gyud gyud ang Ginoo ini nga kahaponon tungod kay atong gitan-aw ug atong gipamalandungan ang Diyos nun nga buhing handumanan ni Joshua. Nahimo lang kini nga doon na hangtod karon na kagsulti pagkanato ang buhing handumanan ni Joshua. Ingon nga Diyos nun tungod kay iyang gibuhat ang itawag siya work of God. Susunod kay tungod kay iyang gipamalandungan adlaw gabi ang itawag siya the Word of God. Sunod igala kung isa ang atong pamalandungan. Igala kong isoon kay medyo natalanganin sa oras. Karon, sa atong pamalandungan, padayon, no? So igala kong isoon, 11 minutos na lang, kining din sa verse 8 gihapon, no? Nahingon sa pulong sino, and then, sa tumoy, and then thou shall have good success. Kung natog yung tanahon, hilabihan gyud ang paga kadaugan ni Joshua muning buhing handumanan kay bisag nakig-away siya sa Ai ug sa Jericho padayon siya nga nagbadaugon muning buhing handumanan nga naman pagsugo sa Ginoo sa work of God wala siya magdumili o pag-ingon sa Ginoo nga ang Word of God ayaw ibulag sa imong baba wala gyapon siya magdumili. Karon, bisan asa siya paingon, naa kaniya ang good success. So mula ito yung pamalandungan, una, the godly living legacy, ang Diyos nun nga buhingan dumanan ni Joshua tungod sa pagbuhat niya sa sugo sa Dios. But tungod sa pagbuhat niya sa puluhaton sa Dios, work of God. Sunod na tungod sa pagsunod niya sa Dios sa iyang pulong nga nag-ingon, ayaw ibulag ang basahon diha si mong baba. Muna nagkabaton siya, Diyos nun, nga buhing handumanan, Word of God, meditate day and night. Sunod na yun, ikatulo is, ako na ikuan para nga dala na conclusion, the winning for God. Ang kadaugan ba, diha sa Ginoo. Muna nga bisan asa, paingon si Joshua, ang iyang Diyos nun, nga handumanan, nga buhing handumanan, nakigsulti pa rayon ka na to, tungod sa pagsunod niya sa work of God, tungod sa pagsunod niya sa word of God, tungod usab sa winning for God. Ang kadaugan niya nga para sa Ginoo, igala ko minsoon, good success. In 2 Corinthians chapter 2, verse 14, apan salamat sa Dios nga bisan si Apostol Pablo nakigsulti nga to sa taga Corinto, nga ingon niya, apan salamat sa Dios nga nagmando ka na to ngadto sa kadaugan. Ang buti pa sabot, salamat sa Ginoo nga rin nga naghatag ka na to kadaugan, nagmando ka na to aron
maangkon ta ang kadaugan mo. Adto kita sa kitawag sa good success. Mao ka na igala ko mingson ang gisulti sa pulong sa Dios, the godly living legacy. Og muna sa atong pagtulunan igala ko mingson, makakreate ka o gitawag sa igala ko mingson sa Diyos nun nga buhing handumanan nga makita sa imong mga higala, anak, asawa, kapirtihan, kung sundon mo ang buluhaton sa Diyos. Nga sa diyang sundon mo ang buluhaton sa Diyos, ang Ginoo dili malimot niya na, nga matutpas uban pasit sa balaan kasulatan, ipasilaw sa Ginoo ang imong nabuhat para sa Ginoo, nga sama kasilaw sa utong-tutok. Ug maunang makita nila ang itawag sa buhing handumanan kung gisunod mo ang pulong sa Dios. Wow, kanindot ba? No, mayo ngapon kang Sister Rita Urayan ingon niya ingon diri watching. Ug mayo ngapon sad ka nga Benjamin Kalupiang Mare Damarillo. Ay pastor, mayo ngapon, no? Is watching. Salamat sa Ginoo, Pastor Damarillo, no? So muna si Pastor Damarillo ni, salamat gud kay Pastor. So muna ang Diyos nun nga gitawag siya ga buhing handumanan. The godly living legacy na angko ni Joshua nga hangtod karon bisag patay na siya, nagigsulti pa ka nato tungod sa work of God nga gisunod niya, nga gimando sa Ginoo nga buhatan ni. Patay na ang akong alagad nga si Moses. Busa, buhatan ni. Kaya akong ihatag kaninyo ang inyong gitumban hangtod sa inyong maabot sa inyong pananaw, inyo na. Unya dayon is work of God nga dili ibulag sa baba ni Joshua o gituman is ni Joshua. Meditate hinon, meditate di anay. Dayon, winning for God. Munin to no, work of God, word of God, winning for God. Kung atong tanahon, igala ko mingson, si Joshua, bisan asa sila paingon, na makig-away sila sa ilang mga kalaban, ang hitihanon, ang gitawag siya o ga, taga Jericho, o ang iay, pildi nila igala ko mingson. Munang saktong gingon si Ginoo, ayaw ibulag, ang pulong nako, ibutang si mong baba, o bisan asa ikaw paingon, magmadaugon ikaw. Winning for God. Mao ka na igala kong isa. Gabisan si Apostol Pablo sa iyong journey sa pagkinabuhi, nga malipay ang Diyos ang kinabuhi o sa pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Nga ang pulong si Ginoo gamando sa iyaha. Aron siya muabot sa gitawag siya good success. Apan, salamat sa Diyos. Ikadong Korinto Kapitulo 2, versikulo 14, nga nagmando ka na to ngadto sa kadaugan. Wow. Inaot na kakwata gamayang pagtulunan, muna siyang gitawag sa igala kumingsoon ang part 1. At ang ina to, at ang ina to ang part 2, nakita na to ang part 1, work of God, sunod word of God, sunod winning for God. Atong natanaw, ug atangi ang sunod kay naay tulo ka F nga atong tanaw. Karon atong itanaw ang tulo ka W. Work of God, word of God, winning for God. Magimahimo lang madaugon ikaw diha sa Ginoo, bisan asa ikaw Panginoon, kun dili nimo ibulag ang pulong sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Ano andi maka makasala? Matud pa sa Salmista David diha sa Psalms 100 verse 119 verse 11. Ingon niya, gitipigan ko ang pulong mo, dinhi sa kasing-kasing ko, aron di ako magpakasala, bato kanimo Ginoo. Ano niya gitipigan? Aron padayon siyang madaugon para sa Ginoo. Winning for God. Igalaw mingson. Ganun madungkol man siya. Hindi man siya makasala. Batok sa Ginoo. Supermi siyang malipayo. Ingunhana,
ang Diyos nun o buhing handumanan nga iyang naangko ni Joshua tungod kay nagsunod siya sa work of God. So, kung sa'yo ipawork sa Ginoo siya, iyang gi-work-work. O tungod kay gimanduan sa Ginoo nga ayaw ipulag ang akong pulong sa mong baba, the word of God. Naangko niya ang winning for God. Igalaw minsan, mao niya ang buhing handumanan. Ingon nga Diyos nun, nga buhing handumanan ni Joshua. At ang ipaigala kong misyon, kaya ato pang padayo nun sa pagtanaw, ang living legacy ni Joshua, ingon nga nagbuhat sa buluhaton sa Dios. Nga ganit, sampulat, sa unang F, is ingon niya, for me, in my house, I will serve the Lord. Munang-unang F. Okay, salamat sa Ginoong, dalahin kong ginang Ginoong. Ang ginugid pa dayon nga magpanalangin. May nga po ka Pastor Noy Pinalas. Unya, amen. No, salamat sa Ginoo. Salamat sa nag-anto sa paga paminaw sa akong live. Diya sa Facebook Live. O bisan mo sab, sa gitawag siya o ga. Radio Miss O Radio 87.5 FM, no? Sa F ang point, no? So, salamat sa dalay ng Ginoo. May nga po na ito, ka nga. Naminaw ka ron, sister. Joy Suriano, diha sa Sagay Kamigin. Ingon mo sa ka nga Brad Ungkir, Huayan, o sa iyong papa nga akong pari. Nalimot ko siya nga lang, mayang hapon nga mo niya. Pre, salamat sa Ginoo, dalay ng yon ang Ginoo. Okay? Ginoo yun, padayon nga magpanalangin. Kanatungtanan. So, igala kong misyon, kini si Pastor Jenny Limbag, nakikuban kanina sa tulumanon ng pulong sa Diyos. Gito yung kinipagpugna, aron ta ng tao masayon sa kamatukuran ng Diyos ng mahal kung nag-amping pag-ayaw ka na. Igala kong misyon sa dipalita, padayon ng mag-inding, tunggan na po tayo 2 minuto. Salamat sa nag-prayer sa buluhaton sa Ginoo, nga diin kita ang gigamit sa Ginoo. Kaganina, pinatakapokme. Sa Paula's Hotel, murag, hapit mag 20 ka po. No? Salamat gyud sa Ginoo, dalay gyud ginang Ginoo, no? So muna, ingon din naminaw si Manghod Nining. Ma'am Nining, maing hapon. Salamat sa Ginoo, salamat sa pagpaminaw, no? Dalay gyud ginang Ginoo ni Hana. Okay, so part 1 pa to, Ma'am Ning. Ang part 2 atangi. Higala og mag-ingon. Ang Diyos noon nga buhing handumanan ni Joshua. Ang the godly living legacy of Joshua. Mahimo ni tungod kay gi-work-work niya ang gi-power sa Ginoo sa iya. Dayon, giigna sa Ginoo ang word of God ayaw ibulag sa kong baba. So na dayon, nagbadaugon siya winning for God. Ang Ginoo magpanalangin siya pulong. Okay, salamat. Dalay ko din ang Ginoo. O may hapon sa Iran store diha sa Tabuk sa Tulay. Dalay ko din ang Ginoo, no? Prita dalay ko ng labing gamhana ng mga Diyos, Ginoo nga na sa langit. Salamat sa mong pulong nga amo na patalinghugan. Panalinig ka to sa padayon din sa mong kasing-kasing nga magtulot kini ka namo nga more kaming magmalipayon, magmadasigon sa pagpangalagad diha kaning Ginoo. Kini among giampo o gihangyo o gipasalamatan diha lamang kaning Ginoo nila mas Kristo nga among luwas. Amen. O tron ko, mayong hapon kaninyong taran, maginding na ta, kini si Pastor Jenny Limbag, nakikuban kaninyo sa tulumanon ng pulong sa Diyos. Gito yung kinipagmugna, aron ta ng tao masayon sa kamaturan ng ang Diyos nagmahal o nag-amping pag-ayo ka na to. Okay? Makalipay magkadasig. Salamat, Sister Maris. Sa niya, amen. Thank you, Pastor. Salamat, Pastor. Dalay ko nyo ng Ginoon. Okay? Higala ko, Mingson. O tron ko, o ang Diyos magpunalangin, kay on top na dyan alasayas. Kanatong tanan.